Alright, for today's video, nilaag tag Cebu after sinulog kay iwas traffic ug iwas kuan. Mao na ni ron. Entrada ni rong adlaw gikan tag Tagbilaran City, Bohol, Philippines town oy. Nya siyempre musakay tag ferry padung Cebu kay taga Bohol man ta. So sayo katas buntag na padpad padung Cebu ay Lunes ni siya, so gahapon sinulog. So perting sa muka gikay Cebu. So gapalahi ta, gapaugma ta kay para medyo hawan-hawan ang dalan mo. Tanawa ra ganang kadagatan puntahan sa yus buntag presko kay na. Ug sa isda palabas. So mo na naron manood ta didres barko. E mao lagi matuay lagi ta kay natay tuyo. So mo na musod ta sa barko. So naadi ta karon sa Ocean Jet kay kung Tagbilaran ka mo agi nya gadali ka mo to kag Cebu mag Ocean Jet gyud ka. So ang barko gyud padung Cebu ay tanawa ra guna ninyo, perting hawana kaayo kay mga tao napay uban na pa dito sa Cebu, pero ang uban pod mga tao nakauli na pod kung asa-asa ilang mga probinsya kay gikan nagsinulog napay uban na pa dito syudad kay mo check out pa unya sa hotel unsa pa na diya agalaglaag pa after sinulog. So mo na itong nagumar do Cebu ay medyo hapsay kay pananaw diha kay ang mga basura gipanghipos na unya ang mga tawo muraghan ay nagkikita naon ba. Ug salaw mga Binisaya pahamugaway kasi nga tanan sagbutahan ta diha tanawa ra na mga kilid-kilid medyo limpyo na. So klaro jud kay pag sinulog ani pagkakadlawon pa lang ani gibirahan na nagmay panglimpyo diha. So salot gitag sa atong mga manghinluay diha sinulog abtik kaayo oy. Mo na isakto diha tanawa ang palibot diha mga kilid-kilid. Sagaran basta sinulog nanay mga sagbot ginagmay nga mga labay na kilid-kilid. So atong pag-abot na magbuntag after sinulog mayam sa kahimtang ay wapo na kayo hinlo na kayo kadalanan back to normal na. Mao na yun saktong nagikan og sinulog. Bansay-bansay kada pitch kulon ay gapo na kayo diha. Hinlo na aliwala sa kay tanaon ba medyo gaan na kay mata tanaon. So kay pagkagahapon gyud ani perti kay kayong klarong tao dire dapita o kay dire dapita o dire kulon o gabi bagga gyud kay tao dire bisag di gud sinulog samot tag sinulog dia. So kasagaran sa mga taga Cebu mga naswito di gyud Cebu sinulog di na gyud ta pahala-hala para barabog ari-ari dire sinulog kay klaro na gyud taong binaktasay kag wag tuo dire pero artista ka na kay service oy. Pero mo sinulog expected na kaayo na. Nga lakaw dire wagi kay masakyan ultimo taxi di ka kasakay kay grabe ka samok na daghang mga road closures sa panadiya. O andamon gini mo na imong TL diya basta magsinulog ka kay grabe nga lakaway na og taga Mandawi ka og gikag Cebu City lakaw kay kabadog ulig Mandawi lapu-lapu asa para Talisay. So sa ato pagbansay-bansay dire syudad ay nakakita taning fuente pungko-pungko is puente o giguto man tao ni kaon ta dire tan-aon tani og napabay daghang tao dire. So at least ato pagsudya medyo arang-arang na klaro jud kay gahapon perting bagaang tao dire nangaon sa pungko-pungko. Gapo bisag kayo magkaon ta dire panagsa no. Balik tagkaon dire sa pungko-pungko ba kay makamingaw ya po. So murag to sige bye.